Sometimes, leaving does not mean abandonment, but rather an entrustment. Mga igsoon, mayong adlaw pag-usab. Kining inyong sulugoon, Reverendo Clark Asibron, makig-uban na usab kaninyo nining atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Igsoon, nakasulay ka na ba nga gibiyaan? Labi na gyud kun ang pagbiya, biya nga walay po pananghid, kanang giingon nila og ghosting. Unsa kahay imong bation? Dili gayud ikalimod nga masakitan ta, maguol, maglagot. We would feel rejected, abandoned, and worthless. Apan aduna usab og mga pagbiya nga gikinahanglan aron ang gugma matagamtam sama sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus naghisgot sa iyang pagbiya kay moadto man siya sa amahan. Sometimes, leaving does not mean abandonment, but rather an entrustment. Usahay, kinahanglan natong mupalayo aron mapakita ang atong pagsalig o gugma sa uban. Mao nga si Kristo miingon, kung nahigugma kamo kanako, malipay kamo, kay muadto man ako sa akong amahan. Ang pagbiya di ay dili pagdagan, kundili paghatag og kahigayunan. Mao nga igsoon, kung ikaw feeling nimo gibiyaan ka, kung feeling nimo gipasagdan ka, kung feeling nimo gisalikway ka, hinumdumi nga ang Ginoo wala magpasagad kanimo ug wala magsalikway kanimo. Sayri hinuon nga kining tanan alang sa mas dako nga kahigayunan ug mas halapad nga kalambuan. Ug sama ni Kristo, ako mag-ingon kanimo, ang kalinaw maanaa kanimo.